Hubad sa damgo. Ang matag damgo nato ana ay kahulugan, ug panahon sa kagabhion ana ay meaning. Ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining nimigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa hubad sa damgo. Maayong gabi, Migi. Narasad ko rin sa inyo ha, kay magpahubad ko og damgo sa akong mga amiga. Pero unahan sa ako Migi. Ang ako, Migi, kay naluoy daw kuno ko atong pamilya ha dito sa layong dapit. Ug na daw kuno ko nga tagai sa to sila bugas dito nga mais. Uy, may na lang na sila makaon dito ba? So nagbitbit daw ko sa bugas mais, Migi. Sus, kay pagkuan Migi na naman ko, ay, 30 minutes break raman ko. Uy niya, 5 minutes na. Itan-aw ko sa rilo Migi, nga hapit na dyan ko malit. Ko, hala, kuyaw ka, ay, kay 5 minutes niya. Lisod, biyagid kayo mo absent sa among trabaho. So ako na lang gitugon, Migi, ang katong bugas mais, nga maabot dito nga pamilyahang akong kato akong gikaluyan. Unsay hubada na, Migi? O isa, ang imong damgo nga nanguan ka, ana ay nagpaabot sa imuhang mga tabang. O unya ana ay mga maayong balita nga moabot diha kanimo. Unya pag-amping lang ha kay ana ay mga kasamok-samok sa palibot. Maunay hubad sa imong damgo isa. Migi, ang ikaduhang damgo, Migi, kay kang Main. Si Main, Migi, nagdamgo siya sa suki diha sa Gaisano Country Mall, nga usa ka senior citizen. Pangalan lang tanig Suki. Si Suki, Migi, hagbay ra din siyang namatay. Unya, sa iyang damgo, Migi, naghatag daw ko ni daghan nga ATM o passbook niya. So, iya gyud ko ning gitan-aw, hala, kadagko man ning gining mga sud aning ko ana sa passbook. Unya, sa siyang ko na, nangtawag siya sa iyang amiga nga, na, kuyugi ko dito kay kanang para maka-withdraw ta aning kwarta ha. O, wa jud siya naka-withdraw ato Migi, kay nakamata man din siya. Unsa day hubad ana? O isa, ang iyahang damgo nga kadtong lalaki nga nanghatag niya og bank book og ATM naghandom to diha kaniya. Unya nangayo to og mga pag-ampo diha kaniya. Ing na lang siya nga nangayo og pamisa diha kaniya kay hagbay na siyang namatay. O nagpakita asad ang iyahang friend ning bati ug ka balaka diha kaniya. Maunay hubad sa iyahang damgo isa. Ang ikatulong damgo, Migi, kay ako, damgo ni sa akong amiga nga si Jenly. Si Jenly kuno, Migi, mupadung daw siya pauli sa ilaha, sa ilang probinsya. Nagmotor daw kuno ni siya. Unya, Migi, kay sa iyang pag-abot dito, padung sa ilaha, di naman nun siya kaagi, kay dako naman kuno kayong balay sa iyang silingan, nga mura na jud daw, barko daw kuno ang kadakon, og 5 kani ka story. Unya, pag-abot, nakaabot siya sa ilaha, Migi, yan na siya sa iyang mama, ma, ngano kadako man lagbalay dito, nga di man lisod man ta mag-agi dito. Unya na iyang mama ko no nga, lagi ang ilang gipalit nga luna nga yuta, gilukop jud nilag balay. Ug nakamata siya, Migi. O isa, ang iyahang damgo nga nagplano siya nga magbalay. Pero naay motor, dugay pa, anaay mga kalangan. Pero bisan pa og malangan, muabot ra na sa umaabot nga panahon. Unya, anaay mga tao nga nasina diha kaniya. Unya, anaa say mga kasamok-samok sa pamilya ug dili gani sa mga kahigalaan, mga relatives. Unya, ing na siya isa pag-ampo lang gyud sa Ginoo aron matuman ang iyang mga plano kay gusto gyud siya nga makabalay siya. Ampo lang ta kayo may kumo sa mga pag-ampo.
ingna siya nga bisan pa ug malangan moabot ra nga sa iyang kinabuhi nga dili niya damhon nga makabalay siya. Maunay hubad ha sa iyang damgo isa. Ang ika-upat ka damgo migi kay kang Alik. Si Alik migi tan-aw daw kuno siya nga ara jud kuno kahapsay sa dagat nga wala jud kuno ni bawd. Ug niya na siya nga asa kaya ko manampit aning taon ug taon no kay ngano kaara man kamingaw aning dapita. Ug niabot ang usa ka lalaki nga iya ra kuno ning gi-bike ang padong dito sa dagat ug nakamata siya migi. O isa ang iyang damgo nga napaaw siya sa iyang kinabuhi karon sa iyang hitabo. Unya naguol gyud siya pag-ayo sa iyang kahimtang karon. Unya ana ay mga kalangan. Kalangan sa iyang mga sakit-sakit. Ampo lang ingna siya nga ampo lang gyud aron maulian siya sa iyang mga sakit-sakit. Kay ana ajoy bike problema kalangan. Maunay hubad ha basta bike kalangan jud na. Mas langan pa ang bike kontras motor. Ang mga tubig mga problema na. Ingna siya nga ampo lang gyud aron malugwayan pa ang iyang kinabuhi. Maunay iyang hubad sa iyang damgo isa. Ang ikalima nga damgo migi kay kang Alik gihapon ni. Si Alik migi nakigsulti siya sa ihang amiga nga si Charlene. Si Charlene migi nalagi ni siya sakit nga diabetic ug nangutana siya migi. Uy, nakalakaw na lagi ka, Charlene. Wala di ka naputlan og tiil? Ug nagkatawa ra kini ang iyang amiga nga si Charlene ug niingon ra nga, "Oh, okay ra man ko ug dako kay ning pahiyom diha kaniya." Unsay hubad anak migi? O isa ang iyang damgo nga duha-duhaan ang iyang kahimtang karon. Unya ning aksyon jud siya kabalaka sa iyang kinabuhi. Maunay hubad sa iyang damgo isa. Ingna siya nga pag-ampo lang gyud aron lugwayan pa sa iyang kinabuhi. Daghang salamat migi sa paghubad sa mga damgo nako ug damgo sa akong mga amiga. Ug shout out day ko sa akong mga friends diha sa Gaisano Country Mall nga si Ludivina Dolino, Jeff Despi, Yuki Ken, Christy Atilio, Elizabeth Costan, Janeline Picolados, Ira Mayo Stall, Stella Marie Elliott, J.R. Elliott, Audrey Marie Elliott, Kate Ashley Costan, og hi day ko sa akong mga friends diha sa Australia ni Rose Cortez og ni Rose Eliaga Best og Mike Best. Pagayo-ayo mo diha sa Australia og kita-kits ta next year inig bakasyon ninyo. Puhon-puhon. Og hi day ko sa akong mga friends diha sa Munich, Germany nga si Dieter Reinsch, Noah Reinsch, Matteo Reinsch, Antoinette Reinsch og sa akong my loves diha, Mind Shots. I love you very much. See you, pohon! Have a nice evening all and have a good night. Thank you for watching, guys. God bless. Please hit the like button, share and subscribe in my YouTube channel,
hubad sa damgo ug hubad sa natawhan. Thank you for watching, guys. God bless us all.